Matod pa, wa ko na pagmahay maguna. Magsunod yun ko no na. Apan gumikan sa kalisod lagi, nawa ang pagnauna sa pong pagmahay. O kung nga no, nahitabo ni no, ani nga akong problema, bebe. Naniyor ako pagsugod ng tanan, ha? Bye, Dro, dali, bye. Sige. Kanta-kanta. Bro, kada buntag arig dire do, kay magkanta-kanta. Bahala, naglayo, kay nalutupan, daghan sa kay kagpasi, libre sa kakaon. Si Kutsel Arnold, di ba? Okay. Galiste, di ba? Oh, sige mo So, sa. si Idol, sino paminaw ng Dewey Tripod? Di ba? Idol Galiste. Okay, are. Kanta na. Ano? Are. Ato mo tayo intro, Dro. Ano? Ay. Wala ko'y paglaong. Ito, barang balance itong gabi. Okay, larga. Okay. Ay, pasok na diris ko. Kana. Tira. Okay. Wala ko'y paglaong. Okay, larga. Kana. Larga. Kanong wala. Okay, larga. Okay. Sakto na. Asa ko pangita. Kana. Ang banag-banag sa tungang gabi. Okay. Ako ba kini ang nakita ko daw dili katuhuan? Nagdamgo ba ako nining kahimtang ko nga daw sagbot na lamang? Pagkalahin na yun, pagkadako na sa kalainan. Unos ning kinabuhi nga miabot, daw sawa na'y utlanan. Wana'y bili. Sige, diretso lang mo, okay? Nahanaw na. Okay. Pangandoy ko, gijang kong paglaw. Ipakita lang imong kahayan. Wana ko'y paglaong, karong wala ka na, ning buktun ko, asa ko pangita ang banag-banag sa tungang gabi. Okay. Okay, daw na to. Kape ka? Ha? Kape ka? Kaping matapang. Kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Okay. Nindot ka na imnon diha. Oy. Pre, coach! Kung ni kumpare Pre, gamahanan. coach! Gamahanan ko kumpare. Dili. Pre, bilang ko, pre. Sa ano ko anak yun na. multi nga, dali. Ah. Dali, pero nabasa naman ko yung muna-una nga, imo ko pasudlon. Mo ni nindot tasan. Nindot ka tasan. May bawa na nimo ang imo sigatao nga pasudon pagagdi. Kanang imo nindot ka na. Ako pa? Skang bilibag gina ko ni. Nabasa ni nimo ako utok no? Uy, ako pa. Imo mo ganyan kong pakanon ron. Tungil. Isiga ni. Sa. Tagaan na sa di mo. O sa kita di mo sa kong pananahon ron be. Nga, imo kong dadon sa iyong suod, kay imo kong pakanon. Skang ilgiga. Di uli ni Pedro kay ikaw. Tagan ko, pre. Tagan ko. Diha na ko believe di mo eh. Tanan gyud believe na gyud ko di mo. Kunya, ikaw man akong kaon, pre. Imo bigong time nun. Kana grave. Grape. Kaya na Grape. Kang ang inom pre. Kita di mo pre. Kita kayo sa akong pananaw, pre. Wala na ko masabi sa'yo. Parinunoy tabar. Tibur ko, pre. Di ko tabar. Tibur taon ko. Parinunoy tibor. Tibur taon. Bitaw, pre. Salamat kay pre nga imo ginang ihatag na ko, pre. Thank you, pre. Thank Ay, you. problema na. Noon sa murang tagdi kong pare pre. Parinunoy tibor ko ganon. Peta sana na, pre. Tibon! Oy. Pauli na! Mari pre. Huwag pagkamatapang nababuan nga ka. Ay. Rida. Ibo tawa pre. Palabon ka. Tibon! Ay. Saan ba? Pakulatan ka? Tawarang Pre, muli sa ko kadiyot. Kung natahong ko na Sige, kadiyot, bungot sa ito. Orbida, bungot. Uy, klaro mo na naon di pari. Wa katagan. Ay, say, Melcha. Tay? Usama na. Unsa kung laki hado adyo kay planong manarbaho. Bida sa dalang istorya ha. Tayo ka ng plano tayo, no? Nananas, utok, daan, nanana. Pero ang pagpangita mo, iwa. Hanggaw ba yari mo panarbaho eh? Para ba katabang po ka sa itong kalisod?
Dili kay magsige ka lang higda-higda na. Ay, sa tatay sa doy bida. Di ba sa tao na lalim na musigit ang higda tay? Proklamo ang lidang kubari ang musigit lingkod. Sakit ko no kayong lubot, porbida. Nya di yung barog, ito tuyok ng liguranan. Asa mo ito higda? Hello! Ah, May tubag na bagyo ka na hari. Bayo to ka ng katrero, no? Ha? Ikaw muna kayo balik di ba kakilong sa mata, ha? kining ertay kwan maayo kining ka-high blood tay noon sa mga tao kay don't worry ano maabot ka adlaw mausab na ang tinawgan sa mga tao diha nimo dili ka na bunso kung dili ikaw na si Don Ponso Pilato. Ay, no, sad. One bar ka na lang, ha? One bar ka na lang. Paong ka ginubuhaga ka. Tay gusto kang mo-abroad ko Usay na. gusto ba kang mo-abroad ko Asa ka magkunaw pa, bro? at ko sa Amerika Sa? mo ato ko sa Amerika Usay Amerika, ha? Patag ka kamalong tuga-tuga ka ka, bro. Diyan di ka ka maumulitok sa lugar. Ah. Dili na Amerika. O, sa? Rabay kang nanamag. Amerika. tatay sa doy Dili na Amerika. Ah, o, sa? Amerika. Amerika lagi Hello! Dili lagi na Amerika. Amerika! ay ingon nga basta mo abroad ka nga to dito sa Amerika na ka pagsulti Islam na Amerika Tuga-tuga I'm going to America. Hello. Nunzo. Tuga mo ka, Claudio. Ay na lang pang-ambisyon na anak, Claudio. Kaysa sinultihan lang daan. Tagak na ka. Sa matagrado ni mo, mugo mo ka tawag in English. Oh, bida, grabe naman sa in English. Kantahan natin ka, come on. Tit, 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 tit. Tapos, Hello. Kamo ka na yung in English. try me, tatay. Try me. Try me ka karno makasuwe ka sa pungko mo, Claudio. Singi lagi ko, may bawo ka kaning mo mong anak taon. Mayon dili ni basta-basta, may ni English. Bugiro, bayas ka gawang. Oh. Bantay ka testingan lang, ha? Oo, go ahead, kaubas natin. Usa? Padayon ba, go ahead. Mamatay ka kus mahal ko kamatay mo buhaga ka eh. Gusto ka mamatay ko, Claudio? Ay, may problema tayo, Isos. Bantay ka, go ahead. Hello! Mag-uihid ka karon. Sige. Try me, tay. Try me. Bantay ka, bantay ka. Try me. Si Piat gani ka karon. Lumpim doon ng kaldero sa imong na mga hawa ka. Ay, sos. Stoy, mabinaw. Ah. Unsay in English sa kamot. Uy, bisik po na tay. Bisik. Hand. Ay, ha? Sa tiin. Bisik nga po na tay. Feet. Naunsa ang taon kay feet. Na, kasayo na. Bisik naman taon kay na taon na. Well, iso na tay. Bebe. Aritas English. Unya binisaya, ha? Sus, balihon. In English na bisaya? Oo. Sambot. Pinakabisik. Bugiro ka na. Basic kay na. Uy, naunsa. Bantay bitaw ka karon. O, sige. Unsay binisaya sa ayis. Kabisik. May taon na taon tay. Uy, mata! Sa nos. Ilong basic. Sa tang. Diyos. Ay, unsa kita to. Unsa ba na nagtang, di ba no? Diyos man na. Oh, basic. Magkakidot ka. Nakonsensya biya taon ko sa kong tatay. Kaya ang akong tatay ko, gusto na yun kaya siya mapahuway ba? Hindi pahuway tayo na. Hindi na siya makatrabaho. Mga na gusto ko, gusto siyang makita na akong trabaho. Pero ang tinuod ng kita biya ko, pero listen man. Pero nakakita ko laing paagi. Yung sana, asa ka ba, Claudio? Tapos tura, bayani mo, insert pa. Ay, ilis. Kabayag pun Ilis ka plakto tayo. ka na ghost project. Ang ngita ko trabaho tayo. Uy, milagro. Hindi nga bilagro tayo. Dugay ko gusto mo kitang trabaho. Uy, Yusa, usa mo ganong trabaho ang gusto ni mong sudlan. Kusinero tayo. Kusenero? Di ka magani ka maumulo to, bisang itlog. Bida ka to. Tayo pero karoon basic ang kinanako ng mga trabaho ay na. Nasa ng basic ni mo. Duklong to man ka karoon na awaron. Tay. Napatudlo ko sa kong amigo. Kung saan pagluto noon sa mga oy. Kamaon ako. Usar yung iwan ako. Kamahukoy tayo. Kada paglungag kanon. Kuwanggol mo! Obsom tayo. What's going on? Shout out! Binatay. Ingon ko hilop! Taka ng English tayo. Hindi tao na shout out tayo eh. Usama na yung sakto mo na. Dili na shout out. Unsa na ka karon? Vlogger na ka ha? Kung dili shout out usama di ay. Shut down. Hilop na Claudio eh. Basta kay naro interview na ko tayo sa maabot ang among manager. Sultihan ka Claudio ha. Dili itaw na lalim ang mamahimong kusinero.
Dahil taon na sila training. Ay, so, basic na natin sa iyo na kaya. Ikaw ang malabayan tamo tsukan nga kumo ba? Awar mo awar na. Unsa man taon kay? Blood ba taon kay ka? Unsa ba ka? Wes, testingan taga kon makapasad baka kusinero. Baby. Usaw man pagluto sa lambay nga dili mo puwa o mo orange hindi kaluto. Kasayo biya na bisik man taon kay na. Usaw lagi! Isog ba? Nunsa? Isog ba mo orange maghihapon na? Paikon man! Ikaw ang gulbin. Oh, sayay! Tatay, uy! Gusto, wala ko ilang Diyos. Para masinso mo dato ko. Gamito na lang yun ako akong kagwapo, ha? Nakas ng Wa ko ilaing mahimo. Kundili, ang paggamit lang yun sa akong sikretong hinagiban. Kinahata silong. Mauni nga akong kagwapo. Ini. Pakaruing noon kong kwartahan ko. Aron mabingwit ako mga bay nga mga gwapa. Kwartahan pa. Kay maibog na sinanak ko. Kay kwartahan man ko. Nya gwapo na. Kanahan ka dingay. Probida, muritak man nigsulti na kong gwapo ko. Ay, lumdam. Ihaon tarong ka. Pawaya! Okay na kaya akong pastora. Nako kaya na akong alahas ng pangsulob. Nya na kwarta. Nya gold plate na akong alahas. Mura ka din na siro. Porbida. Hasta akong matudlo. Pulos doon na yung mga dagko kayong sing-sing nga gold plated yapon. Hasta pa nga akong kumagko. May sing-sing pa. Siyaro di mabigwit ako mga dagkong isda ni. Ano lang kastidahan. Ngorder lang una ko. Mag-inom-inom ko. Excuse me. Yes, sir. Usay bugnaw ni Budi ha? Ang orgi bugnaw, sir. Pero ang ubos, init-init pa. Bida to nga na. Rose Pedro na. Hangol kay Disay sa anyos. Bida. Maayo, na may coffee? Na, ma'am. Ay, kasiksi. Kadagang gilaas. Pero Ah, dili lang yan wapa. ang- Pero bahala yan ang na. black coffee. Kini mo akong ipagita. Na, ma'am. Kung sabi gusto mong ibutang, black sugar? Na, day black sugar. Man ka ni brown? Oo, di no. Ay, ka na lang brown sugar. Okay. Ako asad. Dong. Ako asad. Katong bugnaw ha. Bisan unsa nga bugnaw. Excuse me. Yes? Murag. Nakamayong ko ni mo da. Nakamayong ko sa iyong face. Familiar kin ako. Murag. Nagkailan na ta. Ha? Diin man? Murag sa kwan. Yan na ha. Diin ba to ha? Akalit ako sa inomduman ha. Hala, ako sa, nakamayong ko ni mo, sir. I think murag dito sa bangko kato nagpailis kog cheque. Oh, yes. Mura yun. Okay, actually, magatuan mo sa kus bangko sa Metro Bank. Kaya ato ko dito mag-withdraw kong cash down. Kaya dili mo ganahan mo lakaw, wak ko i-junk cash. Pero kung wak ko ka withdraw kay, you know naman, it's Saturday, saradong bangko karon, di ba? Mao ba, sir? Tagila man sa withdraw ni mo sa bangko, sir, kada adlaw? Well, actually, kuan ginagmay ra. Kay panggasto sa mga tao na ko kadalaw. Tag 50,000, 50,000 kada adlaw ra. Hala, no, natuwa din ni mo, sir, no? Dili kayo. Oy. Ay, mo na lang mong coffee? I mean, ang akong coffee, dong? Miss, ako rin bayad rin mong coffee. Ako rin bayad. Ay, sir, ayaw lang, sir, ako lang. Dara akong bayad, dong, Uy, kadako ani, miss. Wa ko'y kasuklian eh. Wa kay gamay-gamay di ha? I-apil na lang sa dagang, sir, para masensyo, No, ana. ako na. Ay, sige lang, sir, okay ra. Ako na bayad, ana. Kagamay ra, ana, oy. Tubig lang, oh my God. Okay. Matod pa kay to refuse an offers an insult man. Sige. Ako na libre ni mo sunod, ha? Okay? Ako din si Cloud. Just call me Cloud. Pila may sugilanon tao nagkauyab yun yung duha. Unya, hangtod nga, naabot mi sa lugar nga kami yung duha. Lord, anong kidaman ko ni mo din sa motel? Hala, mapatyan ko na sa kong mami. Abi ni mga Mitch, ay kabalaka na, pagkaslani ka. Kung gusto ka, ipatawag na ako ang tanan ko mga pare nga suod. Pader Josué ka doon na, Pader Dundun Barok, Pader Tommy Ugpo, ipatawag ko to, Pader Andy Migrasyon, Pader Andy Satura, Pader Kate, o si Pader June Pradyang, ato na mga suod nga pare. Si Father Lucas Inok, i-apil Pader Lucas Inok, hapit ko kalimot na. Pader Lucas, Pero apil pwede tayo nangadakan kay pari? ay pwede, oy, kung dili man. Bisag ang obispo pa'y makasal, to pwede kayo. Ay, importante nga, makasal na ta. Wow, kanindot anak Clouds, uy. Amo nga, don't worry ha.
Kiss ko sa imong ilong sa. Ilong lang sa. Parat mo yung ilong eh. Parat. Gilok ba? Gilok ilong? Gilok man. Aris ubos ba? Gilok ba? Ayaw, anak lang. Unsa mga ay. Karoon bahala nimo. Hangad. Bahala na ko sa ito. Ay, Kaysa sup-supo na ko ng liog ha. Inaya, kay sakit. First time rabanin ako, Klaus. Dili ni chicken ini. Ano sa nini? Buwi bawang. Ako yung siguro, makuha na ko pagkababae ni Meds. Bisag dili kayong iladong itsura, bati lang daon. Pero ako yung gwanta. Unya. Bets. Toads. Oh. Ako nagisultihan sila si mami ug daddy nga magbinyo na ta kay maplus ko sa una natong anak. Tapos ka? Nabtuwis. Oh, ba? Pero, doon lang tayo isulti taon ni mo. Ang kabaturan sa akong pagkatao-taon. O, mangayo ko ni mo pasaylo taon nga mauni ako gibuhat. Kini ba? Ang tinuod. Tugod di sa akong ambisyon. Okay naman ko ng ambisyon, Guid. Ako sa gani, naam sa gani ko'y ambisyon. Pero lahi mo guli ako, dahil mates, ang tinuod, dili ko milyonaryo. Dili ko anak ko kontraktor. Dili ko dato. Ha? Ang tinuod, Forbes ko. Forbes. Unsa? Ako niya akong ambisyon ko makasawag dato, dahil kada kwartahan, hinungdan nga ng paduto dato ko, sing 50 sa akong gisuloob nga marag kadina siro. Pero dili, tinuod, piki na. Piki. Oh, silo ako dahil. Silo ako sa kong gibuhatan ni mo dahil. Tungod mo di sa kong ambisyon, silo ako dahil, mates. Mag-iilat ka. Kun maoy na. Silo ay ta. Kung di na ka makadawag, okay lang. Pero, nabdo sa mga. Kinalang yun nga ako na tubagon. Madubagos bata nga karon nga nasimos. Huwag hilak mo mayo, inday, mates. Nga dumaan, ha? Tungod kay... Parihasan ko di mo pubrisan ko. Ambisyon ako nga makaban akong dato pero pubrisan di ay kang inahaka ka. Morbida. Murutag, ekspresyon o dyan, bangag sa ilong. Pakasli ko kay mabdos na ko. Pakasli yung ko. Marisipsus! Mao niya akong problema kay nailad pa di ko. Ang babae nga akong gilat, labaw sa day mangingilat. O saan min ako ba, mati pres? Wala bang gusto tao ni Bayana? Ang ako ba nga maluwas ako sa kalisod ba? Pero utrom sa din way nakot. Saan min ako nga mabdo sa rabani? Parihog tabagi ko ninyo be. Unsa may akong buhaton? Bam, nay mabasa diha nga nagpakayron ni Ingnon nga dato pero way nakot ha? Unsa man kung kaboy pasultihon, Claudio? Good morning sa tanan. Good morning sa tupan. Good morning sa lutupan. Dako good morning po sa lamban, Ate Jijen. Good morning mga ma'am. Good morning natong tanan diha. Ate Pres. Atong sender de ay gulyat. Atong sender Ate Pres, Dudong Claudio. Kalis Claudio Ate Pres kay ko ani siya taon kanang unsay pangalan ni. Way trabaho niya nang ilan-ilan lagi taon siya Ate Pres karon kita siyang babae nga murag alahasan sa taon ba kay siya sulo-sulo las mga pik. Kato sang babae ni sulo-sulo balas mga pik. Iyang pagyaban aton nga nadaan niya sa lugar nga mabugnaw, nahitabo sila, napabdo sa babae. Gisultihan ni Claudio nga, maunay ako ang problema nga, dili ko tinuod nga dato. Nisulti sa babae niyo, so man ni, di man ko tinuod nga dato. Nga mabdo sa bako. Yan ko siya nga, wak ba ko gusto ni Bayhana? Saan taon ni niya? Yung babae pakaslig yung kaulit, so wak ko gusto ba mapakasal? Yung taon niya, nangutada siya mabina nga, unsa iya buhaton, Ate Pres, ug di mo, unsa ko iya buhaton, kay babae mga si babina na may Bible, pabasa po, naaba ko no sa Bible nga, ilad-ilad, kwarta-kwarta niya, naaba ko na, mabasa ko na sa Pagyan mo Bible. na sa duha ko inilaray. Inilaray lagi sila. Inilaray sa duha. Oo. Hindi po bread eh. Puros pobre. Ang kursiro, manong pintas mo ang sing-sing. Grabe lagi kayo. Hindi na dahil sa tungkol sa pobre. Oo, ang dada, grabe ay. Kaya magdala yung mini. O niya, Ate Pres, Unya. unsa ba atong gikatambagan ni nila taon nga mura parehas man sila. O pagdayon na lang mo unsaon nga ang sa inyo anay silikway inyo ang naitabo man mo. Nahinayat na. Unsa? Okay ra oy. O pagdayon na lang mo pag-asawa na na Claudio kada si Mitch kay katon ra kag kuan na ay Gugma. gugma. Amerikano sa nga namin. Oo. Masawa na. Unsawa na. Unsawa. Bam, unsay basa na to diya? Be. Kung ari ko ka diri sa ay gipatungaan og 50 pesos.
kung ari ko kas panultihon Goliath, no, malahi man sa inyong pamahayag, no, panultihon 12, versikulo 27. Dili kayo makabuot sa taong tapulan ang iyang gitinguha. Dili, bis. Oh, sa igo kayo, no? Igo. Iyang gitinguha, wag yung makabuot. Wag yun. Perting sugamat. Sugabak ko. Balik. Balik. Dili kayo makabuot sa taong tapulan ang iyang gitinguha apan masapian ang pugihan. Hak, tinood na. Bulan padayonon. Dayon. Verse 28, ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi, apan ang pagkadaotang dalan paingon sa kamatayon. Igo gyapon. Kay ang iyang pangandoy namatay. Ay, ako eh. Gusto na siya magpakabuhi, gusto siya madato, puro mo sila nangilad-ilad, namatay ang iyang pangandoy. Namatay. Oh. Kadtong gingon imong gulyat pangasawaan na lang na ako dili ko mo uyon mo supa Ano man ba? Pangasawon nimo na parehas mo way trabaho. Ngiti sila trabaho. Ayaw pangasawa panarbaho apan sustento ang bata. Kay og imo na pangasawon duha na mo diha magkamang. Sus. Akaluoy sa... Ayaw, alam ba ba? Atol na yung bubang sawa. Dili. Suportaan man ang bata. O niya, ang babae tao, di siya maluoy. Ay, ikaw rin bahala eh. Kaya ako isusnito ng bata. Ay, ni ko ano Di mo mangita mo kag 16 kung nung sagbat ko. Balik ta gulyat. Di siya lang sustinto, bro. Niya, ikaw lang pang asawas bata o babae. babae. Ako nasawa. Sa'yo na mo. Tanawas ko sa mga ganang. No, mamili pa yun. Ipangako mo. Ano na pamili, Dro? Oy, Balik. O, niya, ginanig daw, Balik ta no? gulyat. Ang Bro, inyong o, niya, ginanig daw, mo, kani. Sa mga nga. Kani, ito isa. Katong gikugos na ko sa... Okay, balik magkukat ako eh. Panakotong oras. Ang kagati Priscilla o kang imong gulyat, pangasawon lang. Dahil mangitag trabaho. Manikamot silang duha. Kay, sa ilang pag-inilaray, ni Ma'am Drosman, mainta to, wato sila magbuhat o kanang itawag og kanang abnormal sex. Kaya kanang imo lang na pakigalawan sa pang kaminyoon, dili balik sa may sakto. Karon gani Ma'am Dros, pangasawon lang. Uban gulat kung way trabaho no, mingon ang laki pagkuha ang bata. Basta babae mo decision ipakuha ang gisabak. Di sa maayo. Doble lang sa. dili maayo. Karon, ingon Pedro, ingon man tigulat sa Priscilla, kanang pakaslan, magminyaw lang sa pangasawon lang, unya manarbaho ng hitang trabaho. Wala na problema karon. Mabagulyat? Ha? Maano? Mamo. May suggestion. Oy, kasi nga na itong sinder. Si Kan. Sa'yo na, Claudio. Claudio. Oy, Claudio. Og dire pa ka na ako. Itutuo ko na. Ay! Salamat mo ka na. Kuna ko ay puzzle. Kihon.